Maayong adlaw natong tanan. In this session, we'll get to know why our respective local government units should invest in nutrition. With the topic, investing in nutrition in the new normal, building pandemic resiliency of local government units through investments in nutrition. But before anything else, magpaila-ila lang sad ko. My name is Nori Jean V. De Los Santos, your Nutrition Officer 2 of the National Nutrition Council. Now, I'll begin my slide with some good news for everybody. So, kung inyong makita sa ato ang draft dinhi no sa right side, so makita nato sad no ang medyo positive nga effect sa ato ang implementation of the Philippine Plan of Action for Nutrition 2017 to 2022. As you can see from our 2015 nga data, kaning orange nga data or orange nga lines nato sa atong graph, makita nato no nga natay na observe nga pag-decrease sa stunting prevalence from 33.4% in 2015 to 28.8% in 2019. This is according sa ato ang National Nutrition Survey of the Food and Nutrition Research Institute. However, ato lang sa bear in mind nga dili ta inana dapat ka mahimo nga kampante kay kung atong mabantayan medyo double gihapon ang ato ang digit sa stunting prevalence. So munang as much as possible ato untang padayunon pa ang ato ang implementation sa mao nga program. But we're very happy to know or we're very happy to see nga nanatay medyo pila naman ni siya ka percent of decrease, around 5% nga decrease ato ang stunting prevalence. However, kaning ato ang good news nga atong nasinati for the past pila ka years na medyo nahinder ni siya, especially lagi kay as of karon na man tay na experience nga pandemic. So nagi mga challenges nga ni apekta no or naapekta sa ato ang gain kumbaga no sa atong implementation. Of course kanay atong friend as of karon si COVID-19 pandemic. So natay mga pipila ka reason kung giunsa pag-affect sa maong pandemic ang kaning ato ang implementation or ang ato ang positive na unta no nga effect or kanang result. So number one na diha is of course the involuntary hunger double siya sa ato ang country no from 8.8% in December 2019 to 16.7% in May 2020. Imagine nahimo siyang ni-double gyud kaayo siya no from 8.8% to 16.7% in May 2020. Kung atong balikan sa ato ang slide dinhi kilid, this is 2019 nato nga data. So dakog possibility nga kining hunger nato nga data or hunger nga nasinati most probably dako sa siya og effect sa nutritional status sa ato ang mga kabataan no. Ikaduha, of course, a global food price crisis in 2008 niled siya to 50% increase sa atong gitawag og acute malnutrition among our Filipino children, especially katong mga poor children nato. And of course, effect sad siya to stunting rates or high stunting rates. Ang katong again ang ato ang food price crisis in 2008. The next nato nga reason is of course naatay an estimated of 10 to 45% increase in deaths among children under 5 years old and 8 to 39% nga maternal death every month na siya no with the disruptions of our health services. So imagine 10 to 45% nga mortality sa ato ang mga kabataan and 8.39% daghan kaayo kung ito ato ni siyang i-convert into warm bodies no daghan-daghan gyud nga mga babies and mga mommies ang medyo affected gyud aning ato ang nasinati if in case dili gyud nato ma-address ang malnutrition in our respective local government units. Ikaupat, of course, pandemic remains unchecked. And kanin naagyapon siya nagpost gyapon na siya og mga gitawag natog negative impact dili lang sa tagsa nato ka mga panimalay apan apil na sa entire nato nga economy kay lagi di ba walay kanang makatrabaho og tarong daghan affected no mentally sa ato ang health no kay lagi daghan og mga naigo no kay weak man ang ato ang mga immune systems kana wala nato kayo na tagaan og pagtagad ang proper nutrition. And
mind you no, dili lang kani ang pandemic nga ato ang na-experience and dili lang kani ang last nga pandemic nga atong ma-experience. So therefore, kinahanglan gyud ay nga tagaan gyud nato og pagtagad or tagaan gyud nato og importansya ang pag-invest sa proper nutrition or nutrition programs atong mga tagsa-tagsa ka local government units kay para puhon-puhon kung maka-experience manggaling tano simbako-simbako og mga lahi pa nga mga emergencies, no, nutrition emergencies o uban pa nga mga pandemic, ready ang ato ang mga lumulupyo, ready ang atong local government units to address this certain nga mga issues, no, para dili mas mutaas ang affected nga populace atong mga tagsa-tagsa ka local government units. Now, atong i-reiterate nato no that poor nutrition of our people no sa atong mga tagsa-tagsa ka LGUs is really a barrier to building resilience. So daghan kaayo ta og mga gitawag og consequences of malnutrition. Kay lagi again naglower siya sa kining atong gitawag og quality of our country's human capital and development prospects, and even before naka-experience ta o kaning pandemic, existing na ni sila nga mga problem. So kung makita ninyo no, naanatay sa stunting natay 28.8% nga mga bata under 5 years old nga stunted or kaning putot, no? So that's approximately 3.4 million children in the country nga stunted. So daghan-daghan gyud na siya, no? We also have 5.8% of children nga 5 years old and below ang wasting kani ato mga niwang kaayo nga mga babies. So kung imo na siyang i-convert sa to warm bodies, na siya approximately mga 800,000. So close to 1 million gahapon siya ang ato ang kung ano yung daghan kayo ni siya nga mga bata nga matagaan unta nato og kumbaga brighter future ahead of them. And of course, kay lagi naaman tay gina-experience karon nga kining atong gitawag og double burden of malnutrition. So wala ta nang problema lang sa undernutrition, sa stunting, na sa tay overnutrition. So naatay 2.9% of children 5 years old nga obese, and 9.6% siya among adults. Imagine na nagkadaghan di ay ang ato ang mga overweight nga mga people, no, nagkadako ang edad, nagkataas pod ang ato ang atong gitawag og percentage sa obesity rates sa ato ang mga adults. Kay lagi daghan man gud mga factors pod nga kanang mo affect niini, no, as we grow older kana siya, no. And of course naatay 53.9% nga food insecurity. So buot pasabot naatay 53.9% nga household nga dili igo ang ilahang gikaon, no, kuwang ang ilahang gikaon even before ni siya pandemic, no. Imagine karon nga nakasilati ta og pandemic for a few months nga daghan ang wala nakatrabaho, wala nakasud sa ilahang kanang nawagtangan og trabaho gyud, no, dili lang kay napahuway sa ilang trabaho, natangtangan jud og trabaho. So mas dako ang possibility nga mas nisaka pa ni ang ato ang food insecurity rate, no. According gani to the social weather station survey in May 2020, mas ni times 2 pa ang ato ang gitawag og food insecurity. So daghan-daghan nga pamilya ang affected, thus daghan sad nga mga kabataan ang naka-experience og hunger and malnutrition kumbaga. So that's why kita as a local government unit, no, or sa atong mga tagsa-tagsa ka barangays, municipalities, cities or provinces, kinahanglan gyud nga ato daan i-gear ang atong LGUs para ready ta in this kind of mga problems in nutrition, no. So para ma-address nato ni nga mga klase sa malnutrition. Ayun. The other reason, kung makita ninyo sa next slide, is of course kining atong gitawag og embarrassment for a middle income country, no, na nataan na. Imagine, second ang Filipino sa shortest among the ASEAN region. Second ta, no, ikaduha, ninth ta amo ang Philippines sa global stunting burden. So dili gid ay tanang klase sa naa sa top kay nindot siya nga kanang record, no. And 10th ta ang Philippines sa global burden of wasting. So daghan out of the pila ka countries ana mga ma'am and sir, no, naata nag-top gyud in town ta sa kaning ato ang mga shortest mo siguro na nga medyo
kang imo i-compare ang ato ang mga height kita as Filipino in general, no, kung i-compare nato from the other countries kay medyo kumbaga kinulang, no, hindi umabot lagi kay lagi daghan man sad sa ato ang mga isig kaingon ang wala nakasinati og proper nutrition as they grow old, no, especially if dili nato ma-address ang malnutrition from sa nga ni conception to 2 years old, especially stunting gyud, no, if dili gyud nato siya ma-address. So kinahanglan ato gyud siya as much as possible atong matagaan dayon og kumbaga interventions. Ato din mabombahan og interventions ang ato ang mga kabataan sa dili pa sila mulapas sa 2 years old. Kay lagi kung mulapas na sila og 2 years old, niya stunted gihapon sila. So magpabili na sila nga stunting. So therefore affecting lang sad gihapon their future and the future of their kanang families as well. So kana. So let's simplify our problem. And natay mga several sad nga kumbaga recommended strategy nga pwedeng buhaton sa ato ang mga local government units. So I'll be sharing with you 4 no. So atong timan-an, among all the types of malnutrition, stunting gyud is the key problem to solve. So kinahanglan jud nato di ay tagaan og i-focus kumbaga ang kaning atong problema sa stunting kay dili lang tungod kay nag-double ang iyahang digit, but because if ma-address nato ang stunting man good, ma-address sad nato ang lain pa nga mga klase sa malnutrition. So kana siya, no. Ikaduha, kini nga to ang program for the first 1,000 days is the key program para ma-reduce nato and ma-prevent nato ang stunting. So kaning atong first 1,000 days nga mga programs, projects and activities. Unsa man ni siya nga mga PPAs, later ato na siyang i-paambit sa ato ang mga participants. So again, no, stunting jud ang kinahanglan natong i-address, and in order to address stunting, kinahanglan nato ikuan ang kaniatong first 1,000 days nga program. Now, the third one, together with the first 1,000 days program, naapatay tulo ka klase sa PPAs or programs, projects, and activities nga makatabang to build increased resiliency against the pandemic. Later, ato sad na siyang i-share. Dili lang kay stunting lang siya. Kay how about the rest of the programs nga gi-implement sa ato ang LGU? Diba? Nasad na sila kanang kumbaga ambag para ma-solve nato ang malnutrition sa ato ang mga tagsa-tagsa ka LGUs. And all these PPAs exist in one form or the other, and of course can be implemented and budgeted by our local government units of all income types. So pwede kay nato na siya tagaan og budget bisan pa magnaata sa third class, no, nga mga municipality or kanang taas-taas ba ang ato ang ira, pwede kayo na nato siyang butangan o kanang bisag ginagmay lang nga budget. Kumbaga i-prioritize lang nato itong mga mas vulnerable ba karon nga mga LGUs or barangays or municipalities or sitio, no, kana lang, it's a matter of prioritization lang. Pwede gud kaayo na nato siyang butangan og budget. So kana lang gyud ang ato ang mga timan-an, no. So again, stunting kinahanglan to i-address first 1,000 days, and we don't stop there. Napatay uban nga mga programs nga kumbaga pwede na to ang nga i-implement. Now, speaking of the first 1,000 days, atong mas palapdan pa jud ang ato ang panghuna-huna, atong kaalam kabahin sa first 1,000 days. Na unsa di ay ni ang first 1,000 days? So kining first 1,000 days mga ma'am and sir, mao ni siya ang period sa kinabuhi sa atong bata nga naglangkob gikan sa iyahang conception or naa pa siya sa tiyan sa mama hangtod nga siya nag-edad og kanang 2 years old. So imagine, no, ang wonder sa life sa ato ang baby, no, ni sirado gid siya og 1,000 days. So gikan sa pregnancy, kaning pre-pregnancy to birth, so 9 months na siya, no, that's 270 days. Next niya na is kaning younger, the green one, the younger stage of infancy, gikan pagkataw sa bata until 6 months. So that's 180 days. And the third stage is the older stage of infancy and toddlerhood. Pagsugod niya sa 6 months until mag 2 years old ang atong baby. That's 550
days. So, sud ana nga kanang life sa bata, mao na siya ang ato ang butagan og interventions para ma-address nato ang stunting. Para ma-make sure nato nga as the child reaches 2 years old, dili siya stunting. So, therefore, ang iyahang kuan ani, ang iyang future, mas makakita atag mas hayag nga future sa ato ang baby, or sa ato ang mga constituents, no? Kay kung ang baby man gud ang bata mo tubo siya og kuan, namo gud gitawag og cycle sad of malnutrition, cycle of proper nutrition or nutritious nga o kanang healthy nga mga baby di ay. So kana siya later ato pag na siyang i-share. On the next slide makita nato ato sa ipakita ning ato ang graph, no, sa right side, no. So makita nato nga ang insa jud ay ang impact sa kanang stunting sa ato ang mga babies. Kung makita ninyo na atay upat ka tuig ani nga comparison from 2008 to 2015. So kung inyo ang makita dinhi sa ato ang slide from 0 to 5 months old nga mga baby na to, na atay 11 nag-range siya from 11.6 or 11% to 14% nga stunted nga mga bata. So therefore na atay na experience ana nga prolonged, no, or suboptimal nutrition during pregnancy. So dili sakto ang nutrition nga na-receive sa bata during pregnancy. So either kuwang ang kaon ni mama or kumbaga kanang dili kompleto ang iyahang kanang iron folic acid, kuwang ang iyahang prenatal visit. So kana jud no mga nakaapekto sad na sa baby na to. Kung inyo sang makita dere in 6 to 11 months, nag-range gyapon na siya from 14% to 17%. So nisaka siya. So mas nidaghan ang ato ang mga stunted nga mga babies. How much more pag reach ni og 1-year-old, naabot na siya mga 27 to 36%. So mao na sad na siya ang kaning atong gitawag og naka-experience atong baby og suboptimal sad nga nutrition sa iyahang breastfeeding practices and of course complementary feeding. So possibility nga wala ba na properly or exclusively breastfeed ang atong baby or dili healthy ang complementary food nga gipakaon sa iyaha, no? So mo na siya ang mga kanang reasons kumbaga nganong medyo nisaka or medyo nisaka jud ang ato ang stunting nga prevalence. Kung inyong makita pa jud pag 2 years old sa bata nanata sa 40%, agani pag 2015 38.4% na siya and 38.6% pagtungtong na sa kanang mga bata ano to nga 3 years old in 2015. So dako jud kaayo, daghan kay ni siya kung ato ni siya again i-convert into warm bodies, daghan kay ni siya nga mga bata ang apektado. And again kung inigtungtong sa baby nato og 2 years old and beyond, ang mahitabo na ang ato ang mga baby kay dili na nato magukod pa ang iyang health. So dili na irreversible na ang stunted. So mo na ginaingon deno nga may forever sa stunting and kani ang klase sa forever nga dili nato gustong masinati sa atong mga bata. Sa atong mga bata, sa ato ang mga constituents, no? Muna siya ang klase sa forever nga bati good kaayo tan-awon, no? Kay lagi dili lang kanang stunting manggod kay dili lang na siya like mo manifest height sa atong baby, mo effect sad na siya sa mental development, which leads me to my next slide. So atong makita dinhi ang negative impact of stunting sa brain development sa ato ang bata. So kung makita ninyo on our left side, so mo ni siya mga brain scan ni siya sa usa ka tawo or sa usa ka bata. Kung makita ninyo kaning ato ang left nga brain scan, kung makita ninyo mo ni siya ang brain sa usa ka healthy nga child. So kuan kay siya no kanang busok ayo no. Kung i-compare nimo siya sa right nga kanang brain scan, so makita ninyo nga na ay 40% less brain mass ato ang temporal lobe. So unsa may buot pasabot ana kung naay nagkuwang tag pila 40%, that's almost half sa ato ang brain mass sa usa ka bata no, sa stunted ni siya brain mass sa stunted nga child. So especially sa kung makita nato sa ato ang temporal lobe. And kani nga to ang temporal lobe, mao na siya ang in charge kumbaga sa
memory sa atong bata, sa language, sa perception, and sa comprehension. Therefore, kung dili nato ma-address gyud ang stunting, dako kay ni siyang effect sa atong mga babies. Dili lang gyud again sa height nato makita. Apil na sa mind or sa brain development sa atong mga bata. Mao siguro na nga medyo kumbaga hinay ang pick up sa school or kanang dili kaayo inana kapaspas ang niyahang kanang kuano sa kung mag-eskwela siya inya madapag ina niya inig adult. No, mo nang medyo dili sa dinana ka productive kumbaga ang ato ang mga isig kaingon kay lagi stunted man siya. Namimingon nga, di man lagi na siya, wala na nako siya gi-breastfeed ma'am, pero taas man siya. So again, nagyapon na siya effect sa mental development sa ato ang mga babies. So manang kinahanglan gyud ay mga ma'am and sir nga matagaan gyud natong pagtagad ang proper nutrition during the first 1,000 days. Sa dili pa mo lapas og 2 years old ang ato ang mga bata para mahatagan gyud nato sila og brighter future ahead of them. Now, atong gipakita karon sa atong slide ang negative impact of stunting sa brain development. On my next slide, makita sad nato dire kung unsa di ay ang mga positive effects. No, kung atong tagaan og kanang interventions or atong ging address ang stunting in the first 1,000 days. Wala pa nagtungtong og 2 years old ang bata. So natay ika-share nga upat ka klase nga mga benefits, kumbaga no, or mga advantages. Naguna na diha, no? Our children are 10 times more likely to overcome the most life-threatening nga mga childhood diseases. Especially karon nga naka-experience ta og pandemic. So, mas stronger ang ilahang immune system sa atong mga baby to fight kanang mga life-threatening again nga mga childhood diseases like COVID-19, no? Kana siya. So, after that, kung healthy ang ato ang bata, no? Naa siya'y mas dako nga possibility to complete grades in school with 4.6 more grades in school. So, mas active man siya, mas magsige siyang pamina or mas dali ang iyang pick up sa school or kanang ang iyang interest ba sa lesson sa teacher, kana siya. Nya mulid sa gihapon na siya in adulthood. So, mas maka-earn siya og 21% more in wages as adult. Kay, kuan man siya, kanang mas productive siya as adult. Unya, inig ka puhon-puhon, makahimo na siya or maka-create siya iyang kaugalingon nga pamilya, mas naa siya ay possibility to have a healthier family. So, imagine kung mas daghan sa ato mga lumulupyo ang healthy unya nigdako nila kay maka-create sila og healthy sad nga family. So mo effect ako man na siya effect sa ato ang economy kay mas productive man ang ato ang mga lumulupyo, no? So mas dako na siya effect sad sa ato ang economy. Now, on the next slide, makita nato at di ba akong gi-mention kaganin niya katong mga key interventions to address stunting. Under ni siya sa first 1,000 days. So mao na ni siya ang interventions on the first 1,000 days of life sa bata. Di ba nato tulo ka stage? First is pregnancy. So, ma-divide na siya to 3, 1, 2. No, ato na siyang timanan 3, 1, and 2. First, sa pregnancy, natay tulo ka bukin na hanglan timanan. Alang sa atong mga mama sad, no? Of course, at least 4 prenatal visits sa sulod sa kanang 3 trimesters niya sa pagmabdos. 180 tablets of iron folic acid supplementation and kani balanced protein energy dietary supplementation. So dapat healthy jud ang kaon sa ato ang mama during pregnancy during pregnancy pa lang na siya. So dapat makumpleto ni kani nga mga services, especially kaning prenatal visits, iyahang tablets, and of course kaning dietary supplementation para sa ato ang mga pregnant women. Ikaduha, kining ato ang sa younger stage of infancy or birth to 5 months. So, uksa lang yun ang atong timan-an ana. No, inikataw sa bata until mag 6 months siya. Kani ang atong gitawag o exclusive breastfeeding. Buot pasabot, wala tay laing ihatag ni baby. Walay maski vitamins or kanang laing pagkaon or tubig nga ihatag nato kang baby. So dapat gatas lang jud ni mama ang ato ang ihatag.
And with this, ato lang sad i-encourage no atong ipahimangnuan sa DI ang ato ang mga tagsa-tagsa ka LGUs to make bantay lang sad no. Make bantay. Atong bantayan ang mga kining atong gitawag og milk code violations. Kay lagi, di ba, nag-promote atong gi-promote ang exclusive breastfeeding no na amogoy mga mama nga. Of course, di man nato makuha na igi mga mama nga mas mo-opt sila to kanang do or paghatag sa atong mga baby sa ilahang mga bata o kining mga infant formula milk no kana siya naa sa tay uban nga kanang mo donate bitaw or mohatag, so this is a big no sa atong mga babies. And of course diha nato masud ang kanang mga mothers classes atong i-encourage atong mga mama, so as early as naa pa lang ta sa pregnancy stage kani inig prenatal visit sa mama ato na siyang i-encourage to kanang exclusively breastfeed her child inig kataw niya. So kana lang sad no. And the next stage kani ikatulo nato nga stage or the older stage of infancy and toddlerhood, duha ang kinahanglan nato nga timan-ani ana. First is the age appropriate complementary feeding with continued breastfeeding. So diha na nato ihatag ang appropriate nga complementary feeding na atay daghan kaayo nga information nga pwede kaayo natong i-share sa atong mga mothers or kinsa man ang household heads nga nag-prepare sa complementary food sa baby. And of course kani ginindot ni siya kay with continued breastfeed ato na nang tangtangon sa mindset sa ato ang mga mama no ang kining atong gitawag og weaning or paglutas no kay nabay uban nga inig tungtong na or sugod nagpakaon sa bata kuan na siya kanang hunungan na sad ang pag-breastfeed pag-breast milk or pag-breastfeed ay paghatag og breast milk kana siya no. And of course ang ika-unom or the second no sa under aning atong third nga stage is of course micronutrient supplementation kana mga micronutrient powder, vitamin A nga ipanghatag nato sa ato ang mga babies kana sad siya. And note lang sad sa kaning ato ang green nga portion sa lower side sa presentation ang as much as possible kaning ato ang mga strategies or interventions ato siyang paningkamutan gyud nga mo reach ta og kining 90% coverage. So kuan mo gud siya kung maka-reach kag 90% ang mahitabuan na daghan tag nakuha nga kana or daghan tag na reach nga mga kabataan sa ato ang mga tagsa-tagsa ka LGUs. So therefore daghan tag na address nga kanang malnutrition problem. So daghan tag bata nga naatenan, daghan tag mama nga naatenan, so makatabang siya para mas lesser ang kanang mga babies nga stunted puhon-puhon. So dapat naatay 90% coverage kano para makakita ta og 20% nga reduction sa ato ang stunting. So that's according to the World Health Organization and the Lancet Journal. But kung atong tan-awon sa diri on the next slide, so mao ni siya ang status of the critical interventions in the first 1,000 days sa ato ang nasod. So makita niyo di ba dapat 90% coverage siya. Kung inyong makita sa ato ang latest nga kanang coverage, wala ta naka-reach og 90%. That's very sad. Kaya nga atong pinakataas is only 54.1%. So therefore, daghan tag mga bata or mga pamilya pa nga wala pa na reach, no? Kay that's 54.1% sa pregnant women nga gitagaan nato og iron and folic acid. I imagine ang ato ang kaning kaning 13.4%, no? 13.4% sa ato ang mga Filipino infants nga nagedad og 6 to 23 months old kay wala sila naka-reach o wala sila nakadawat sa kining atong gitawag og minimum acceptable diet, no? So daghan gyud ay ang dili sakto or dili enough ang complementary food nga dadawat sa atong mga baby. That's only 13.4%. Very ubos na siya gyud kaayo mga ma'am and sir. So man as much as possible atong paningkamutan nga moabot gyud inta ta og 90% coverage, no, para mas makita ta og kanang mas good picture kumbaga sa ato ang nutritional nga status sa ato ang mga LGUs. Now, what explains this low coverage, no? Naguna na diha, of course, ang atong nasod kuno is lagging in the league of countries with positive nutrition outcomes.
So, medyo sad na siya, no? Ikaduha, natay 6 critical interventions nga nag-exist. Nag-exist ni siya sa ato ang mga tagsa-tagsa ka local government units. However, at least 3 lang of these are budgeted and supported of LGU. So, therefore, napatay kanang katunga nga kinahanglan pang adresan or kinahanglan nga pwede mo come in ang ato ang local government units. Going back, no, diba, nanay 6 ana, asa man ta pwede ana nga mo sud, aray ta pwede mo sud sa appropriate complementary feeding sa ato ang mga bata, and kaning ato ang balanced protein energy dietary supplementation sa ato ang pregnant women. Pwede pang musud diha ang ato ang mga local government units. And of course, atong timan-an nga ang return to investment sa mga programs in malnutrition are very high across countries or across thousands of mga countries with different programs. This is according to Copenhagen Consensus. And kanino medyo gibold jud nato ni siya because the cost of undernutrition to the Philippine economy alkansi kaayo ta ani og $4.5 billion. That's $4.5 billion ang nawa nato because of undernutrition. Diba kay kung undernourished ang ato ang mga baby, ang tendency masikli sila in the future, so mas kanang magasto ta sa atong health nga kuan. When in fact, kung ato na siyang tagaan o pagtagadaan, pagkabata pa lang nila, di na ta makagasto ana in the future. No? So, kana siya. And of course, again, this is a very serious, or this has kanang a very serious negative impact of stunting, na ay negative good nga effect ang stunting to health, mortality, sa learning abilities sa itong mga bata, sa income, and of course, kani atong giingon or gitawag og intergenerational health. So, padayon lang gyapon kung di na to siya maputol ang stunting, padayon lang gyapon na siya nga moapekto sa future pa jud nato ang mga babies. Dili lang karon, apil pa sa mga umaabot nato nga mga kabataan. And dili maguol mga ma'am and sir kay naatay mga successful successful models on stunting reduction around the globe and around the country. To begin with, natay mga several success stories on stunting reduction. So, na mga pipila ka countries na nung nakakita nato og positive nga kanang pictures kung giunsa nila ang ilahang pagpa-reduce ang ilahang stunting prevalence. For example, kaning Peru. So, giunsa man sa Peru para ma-reduce nilang ilang stunting prevalence. So, tulo ka reasons mga ma'am and sir. First is, of course, ang rallied strong political commitment jud. And of course, clear direction ang nag-express siya in measurable and time-bound goals. So, dako jud kaayo og role ang ato ang mga local chief executives, no? Kanang mga amahan o inahan sa ato ang mga local government units. So, kung naamagoy dako kayo or strong kayo mo support to address malnutrition, mas daghan, mas naatay ka ng stronger sad or mas stable ang atong implementation sa nutrition programs. Ikaduha, quality and coverage. No? So, ang quality sa atong paghatag sa mga interventions and the coverage. Again, 90% yun unta nga coverage ang ato ang ma-reach para mas kanang, again, daghantag kanang nakabot nga mga babies. Daghantag na save nga mga kabataan. And ikatulo is the effective financing and targeting of maximum results. Dili nato i-target katong i-target lang namin ang duol-duol nga barangay para dili namin kinahanglan mo travel. When in fact, katong mga lagyo-lagyo nga barangay, kay mauda ito siya ang daghan kaayo og kanang malnutrition nga problem or mga lagyo nga sitio kana siya, no? So again, i-prioritize nato or sakto nga targeting para effective jud ang ato ang implementation. So kani siya, no, sa Peru, but naasa tay mga pwedeng ma-share nga good practices within the country. So for example, kaning province of Quezon, no, ang naa sila gitawag og first 1,000 days program or the Q1K. So, ang ilag yung gitagaan o kanang sayangan ani, importansya ang mga intervention sa first 1,000 days. Yung kung makita ninyo din hino, dako og effect. So, from 33.7% nga accomplishment sa 4 prenatal visits, nisaka sila in 2018 sa 97.8%. So, dako jud kaayo ang ilahang
kanang bisa ka ilahang coverage. With this, no, isa ka sad ang ilahang kanang exclusive breastfeeding from 39.1% to 90%. So na-reach nila ang katong 90% no coverage. So kung makita niyo sa sa right side sa atong presentation, nasad siya effect sa stunting nga kanang ilahang prevalence. So from 36.2% to 38.4%, no, para sa kaning mga 12 to 23 months and 24 to 35 months. Imagine, naana lang sila sa 11.5%. That's from 2015 to 2018. No, in a span of mga 3 years, dako kaayo og kanang epekto sa ilahang kanang stunting prevalence, ang ilahang implementation, no, 11.5% na lang siya. Though, double Japon siya, pero mga pila ka percent, kapila gipilo ang ilahang stunting prevalence. So dako kayo og us-us. And from 21.9% nga low birth weight to 7.4% na lang nga low birth weight. So inana siya ka-effective ang ilahang program. The other success stories nga atong success story nga atong ma-share is the success story of Malabon City, ang ilahang dietary supplementation program. So ilahang gitap ang mga karenderyas or mga local karenderyas in their LGUs, no, para mo pakaon. So ang ilasa na ni kuan siya, dietary supplementation program para sa mga pregnant women and sa mga bata nga nag-edad og 6 to 24 months old. So ilang gikuan katong di ba sa 6 key interventions, katong duha nga pwedeng buhaton sa LGUs, ilang gibuhat, no? Kay usual man gud nato nga mga kumbaga usual nato nga feeding program kay nana sa mga school children, no? So how about those nga nag-edad og kanang 6 to 23 months old? So mo ni ang ilahang dito sila ni come in. So naasay ka ng result kay imagine no, from 16.3% nga mga stunted nga bata in 2013, sa 2019 naa na lang sila sa 5.9%. So makita nimo nga effective jud ang ilahang implementation sa program. If naay mga interested to follow or replicate Malabon City's kanang nutrition intervention, na atay kanang material or na video kung giunsa nila paghimo ang ilahang maong programa. So much for that. Again, atong i-share ang mga key actions taken by LGUs to achieve stunting reduction. So again, leadership of the first 1,000 days program and the local government unit nutrition program. So kung timan ni ang upat, atong yung balik-baliko ni ang upat mga ma'am and sir. Establishment of the first 1,000 days program with a budget appropriation, no, para of course saan man pagdagan sa atong programa kung wala tay budget appropriation, and ato siyang suportahan og local ordinance para mas stronger na nga kanang backbone sa ato ang implementation. Ikaduha is to scale up implementation and track progress of the 6 critical interventions and increase our coverage. Kana dyan, no, sakto nga targeting sa ato ang mga programs and coverage. Kana again, ato ging i-aim ang 90% ng coverage, mga ma'am and sir. And the third one is to focus on the results and stunting outcomes. Kana gyud, stunting gyud atong tirahon gyud ani sa atong nutrition intervention, mga ma'am. Kay again, kung ma-address nato ang stunting, ma-address nato ang lain pa nga mga klase sa malnutrition, puhon-puhon. And the last one is to establish an information system for effective monitoring of results and stunting outcomes, as well as kanito ang progress across katong 6 na to ka critical interventions nga na-share na to ka kanina. So mas maayo nga natay sakto nga information system. Now on the next slide, these are the recommendation for LGUs on their nutrition PPAs in the 2021 AIP and the future AIPs nga pwede natong buhaton. So again, naguna diha, number 1, ang ato ang first 1,000 days program. Katong 6 critical interventions ato niya para ma-reduce and ma-prevent nato ang stunting among our children. Ikaduha is kining ato ang Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition
para asa man ni ang PMAM. So kaning PMAM mga ma'am and sir, dako kay ni sad siya og tabang to treat and rehabilitate mga severely wasted nga children, kanang kalit nga pag kanang kuan sa mga bata or kanang mga niwang nato nga mga babies. So usa na siya no nga kinahanglan nato nga ma-reflect sa ato ang mga AIPs. The third one is kaning ato ang mga nutrition sensitive programs. Unsa man ni siya ang mga nutrition sensitive programs? Mao ni siya ang food production, kaning mga gardening nato, kanano seedlings distribution, kaning mga swine dispersal, livelihood, employment generation programs. Mao na siya kanang kuan man sad ni siya, dako sad ni siya tabang for food security. No, kay laki naghatag ta og kanang like nag-feeding ta sa mga pregnant and complementary nya, magsalig na lang ang atong mga lumulupyo sa atong local government unit. So ato sad silang kanang atong kubaga suportahan ang atong program with kaning ato ang mga nutrition sensitive programs para iguli nila sa balay kuan sad sila kanang food and nutrition secured sa datong pamilya, kay na sila ilahang garden or naa sila ilahang mga kuan baron mga manok mga nana no, or na sila livelihood nga pwede natong ma-provide. Of course atong i-prioritize katong mga poorest of the poor, katong wala jud trabaho, or katong mga mommies nato no, atong i-strengthen ang atong mga women's organization, atong mga tagsa-tagsa ka LGU, pwede kaayo na siya. The fourth one is the enabling programs. So mo ni siya diri under ang mga kanang capacity building no, kana siya mga ordinances sa ato ang mga tagsa-tagsa ka local government units, especially kanang mga effective nga implementation of nutrition programs, including our nutrition in emergencies. Kay kaning atong kanang mga nutrition emergencies, mo sad ni ang mga programs kumbaga sa atong LGUs na pwedeng buhaton in times of emergency. Especially karon pandemic, so diya mo function na dayon ang atong mga gitawag og local nutrition cluster. Kay kanang para dili gyapon nato mabiyaan ang nutrition even during mga kanang disasters and emergencies and pandemic. So dili mabiyaan gyapon ang nutrition sa ato ang mga lumulupyo. Ayun. So on the next slide, mao ni siya ang imperatives for building pandemic resiliency through investing in nutrition. So naipito, kabuok natong timan-an. Again, akong gi-share kaganina ang alarming nutrition problem. No, katong mga data nato nga nag-double gihapon ang atong digit sa malnutrition. Second task ASEAN nga shortest, mo ni medyo mga alarming kanang pictures kung atong tan-awon puhon dili na on tata kung atong magdungan tano maghiniusang lihok kumbaga kitang tanan atong mga local government units to address stunting issues or stunting problems in their LGUs. Puhon unta ang ato ang nasod in general kay matangtang na sa top 10 sa mga stunted nga countries with stunted nga mga bata. The next one is the negative impact of malnutrition or malnutrition on immunity, resiliency, and overall development. Maog katong effect sa stunting sa atong mga bata, dili lang physically, apan mentally. So dako jud kaayo siya og effect mga ma'am and sir. The third one is the cost of malnutrition to the economy. Katong pila jud alkansi sa ato ang economy no kung dili nato tagaan or dili nato i-address daan ang stunting. And embarrassment for the middle income country, katong yung ganina. And the returns of investment in nutrition is very, very high. If ato yung tagaan og pagtagad ang nutrition, dako kay na siya og return of investment. Dako kay na siya effect sa ato ang economy. The sixth one is kato nag-share ta kung unsa na di ay guided na ta with the different interventions nga pwede natong buhaton to address the existing malnutrition problems in our local government units. And the seventh or the last one is the supportive policies for LGUs to invest in nutrition. And speaking of policies, we will also or I'll also share with you some policies nga ni support sa scaling up nutrition program in the Philippines. So naguna na diha ang ato ang Republic Act 11148
or the Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act, ang atong first 1,000 days law. Dili lang kay nato ni siya i-discuss further kay naatay lahi pa nga session para mas mapasabot pagid ni siya nga kanang mga policies. We also have the Republic Act 111223 or the Universal Healthcare Law, na atay DILG, DOH, NNC Joint Memorandum Circular, no, nag-usa na jud, no, or mga guidelines ni siya on kanang integrating specific programs. And kining ato ang DILG Memorandum Circular 2018-42 or the adoption and implementation of the Philippine Plan of Action for Nutrition. So natay PPAN 2017 to 2022. So mo na siya mahimo ninyong guide sad inigbuhat ninyo sa inyong mga local nutrition action plans. So inyong 3-year plan sad, 3-year plan sa ninyo nga buhaton. So mo na siya magsilbi ninyo nga guide. We also have our DBM Local Budget Memorandum or LBM. Medyo lain paminaw ng LBM, no? Kanilang DBM Local Budget Memorandum number 77 and 77A for 2019. Kung saan sa nato pag manipulate ang ato ang mga budgets. Again, dili lang kayo nato ni siya discuss further kay naapatay ka ng session nga mas mutuki pa jud ani nga mga policies para mas mapasabot pa jud naghimo ninyo puhon-puhon sa inyong mga interventions kanang guided na mo with these kanang mga supportive policies. So mas strengthen na ang inyo inig atubang kubaga ninyo inig-fight ninyo sa inyohang mga budget proposals na amoy mga policies ay kay kinahanglan na mo ning buhaton ma'am kay according to mauni nga law or ana pwede kayo na ninyong buhaton. So with that, before I end my presentation, so ato lang sad ning ikuano, this is according to the Global Nutrition Report and the World Bank Group. So malnutrition is a threat multiplier. If no action is taken, the effects of the current COVID-19 pandemic will only make it harder for vulnerable populations to protect themselves against malnutrition. So kinahanglan we act now, we act together para in the future mas makakita ato og mas hayag og mas healthy nga mga Filipinos and mas healthy nga countries alang kanatong tanan. So I guess that ends my presentation on why we should invest in nutrition, especially in the new normal. So once again, this is Norijin De Los Santos, your Nutrition Officer 2 of the National Nutrition Council Region 7, saying kanang hopefully, kuan gyapon no, we'll have a productive nato nga kanang sessions ahead of us. Stay safe and stay healthy everybody. Daghang salamat ug maayong adlaw once again kanatong tanan.